karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ay, napunsa naman ni Sister Hans. Wa pa magiging magmata. Kaluoy sa nilang tanawon, uy. Gibitay man ang iyang wang at tiil. Ay, Ginoo. Inigmata ni Sir Hans ba? Ayaw lang siya pasok ha. Oh, uy. Hala. Ni Aka? Patay magbabalak ini. Unsa? Unsay magbabalak? Ah? Kinsay mamatay? Ha? Imo kong gitunglo? Wa, ma'am, uy. Nga nagutang tunglungon mantika. Dako lang ganing sa ang manaway. Labaw na ginamanunglo. Ano lang pagrasod, ha? Nakabati ko si mong gisulti. Di ba, James? Ah, Misulti sa mamatay ko? uy, wakudungo ko yung Tunto ka man ka, ha? Kitang duha ang nisoyd. Nagsunod ka na ko niya, wa ka makabati? Iguro mo kumisulti nga patay magbabalak. Unsa may dautan, ana? Bitaw, day. Espresyon naman ko na sa yan na ba? Patay magbabalaki ni mo. Espresyon naman na. Pasabta lagi ko kung unsa na. Kuan bot, pasabot na. Miabot na ang birdogo. Ikaw ba? Birdogo ka niya? Siya imong patyon. Na mo na. Kana, mo na kung buti pasabot, ma'am. May abot na ang musilot nako. Aw, maayo kay naibaw kang mamatay gud kang babayhana ka kung magsukol-sukol ka nako. Hi, si Kent. Tuwa sa ila, nagkuhag ilisan. Misalig sad siya nimo no? Nga mo bantay ni Hans din hi? Oh, kamao man sa kumatiman ug masakiton, ma'am. Dili ka nimo mapatay si Hans? Ma'am, kriminal lang giday ko sa imong tanaw. Madlok man gani ko mupatay og okay, do na sa nasali kinabuhi. Tao na ba hinuon? Hoy, luma ng baba nimo ha? Layas na! Ha? Imo kong palayason? Wa ka makasabot sa kong gisulti? Layas! Nakasabot man. Binisaya gud na. Imo na kong palayason, mo ni mong gisulti, mo na kong nabati. Pero tempa, anong ikaw may mupalayas na ako? Tungod kay dangan ka sa kinabuhi sa managsuon. Nagdakag di malas nila. Namatay ang pangasaw uno ni Hans tungod nimo. Unya karon ang among relasyon na sa dikent ang imong giguba. Uy, ma'am. Ayaw sa't panangil, ma'am. Uy, wain taon to'y relasyon nga giguba, ma'am. Uy, gawas pa. Dili man may uyab si Ken. Pantay ha? Barugin ang kisulti nimo ha? Nga dili ikaw si Jessa nga iyang giingon nga iyang uyab. Ha? Oh, dili bitaw ko si Jessa. Ayasa man ko. Oo. Di bitaw siya si Gisa, day. Ayisa man siya. Ay! Nakagstorya, nakagsayop! Eh. Aron magmalinawon si Kent o si Hans. Ug aron dili na sila mag-away. Palayo sa ilang kinabuhi. Oh, hala. Hans? Hans, kumusta? Ha? Oh, niyan higidayon ko pagkahipahon akong nadisgrasya ka. Kumusta naman ka? May problema day si Monte Ilbert. Kay gibitay man na. Hans, nganong kini mo mabayhana ang nibantay ni mo dinhi? Dili man na siya nurse. Palayasan ni babayhana, uy. Pasag din na siya diha. Hans, Uy, Aisa. Ayaw yung paglayas ha. Dili, sir, uy. Hans. Hans, kanong... Akaw na lang mo, player. Hans. Pasag din na sa Aisa nga. Mati man ako. Iyan ang obligasyon. Ha? Gipatay niya si Kara. Pusa. Ang buluhaton ni Kara. Ang iyang buhaton. Unsa? Ay, wa man gihapon din his Aisa. Di man sad may tabo nga lain ng iyangan din sa ospital ti ano. Aw, dili gyud na may tabo. Waman siya din ni. Manglakaw na lang ta.
Ay, What? Sit! hoy, Halala, tiya, ang papaing maldita man ang imong nadismakan na naanasad ay. doon na dahil siya pasyente din. Magkalagot yun, animal! Mag-isog di ako. Pamiya lang tayo din eh. Sa puton ko kung makakita ko sa naong at tumabayhana leche! Oh, kamo na sad? O nga naman dahil kung kami nasab, kung day problema anak, ma'am. Mga dagko ay ba ninyo? Dagwes tao. Dali na. Animal! Dali na. Sapa! Ay, nag-ilambay mong laing sampot. Sit! May sampot ano? Hilas yun yung mga dato kung may manulti na. Mao cute, nagsalik mi na sila silang kwarta tiya no. Mao gina. Timan-an ako itong babayhan na to. Ako yung itong bikton kung masugatan ako itong usab. Dali na, dahil tata. Din ay isa din eh. Sir Hans, okay ra ka? Sa imong tanaw. Okay ragid ka ko na akong porma. Nagkuha pa si Kent o gamit ni mo sa inyong bahay, sir. Mubalik ra dayon siya. Unsa man, sir? Gusto ka mo kaon? Ganihara ka nagbantin ako. Sir Hans, ganina namang milako si Kent. Anong mo man kamulayas? Wa lang. Asam sa ko paingon kung malayas ko. Gawas pa, ibahad man ka nga mo kung pangitaon kung malayas ko mga. Di na lang sa ko malayas. Ganahan man sa ko nga makabayad ko sa akong atraso nimo. Maayo kay gigamit ni mo yung utok. Matog na kagbalik. Gisakitan ka? Magtawag kog doktor? Gamit ang yung utok. Katog lang una, sir. Awan sabay ko sa nimong kanon. Kay ba ka, Sir Hans? Gilutuan di ka na ko gisado ang agbati. Lami mo kumulutog utan kay mag-utan magid ni sa amo kada adlaw. Sa nakatug. Tuog naman din akong kasulti. Ay. Salamat in taon na milakaw na sa Ma'am Claire. Makapahuway ng akong heart kay dili pa man sa niya makapangisog sa Sir Hans. Ay, pwede na di ko mag-relax diri sa sofa. Unlan. Online. Okay. Naada yun, online. Asa man ako ibutang ni online, sir? Gamit tayo mo. Para ni si imong buko-buko. Sige. Alsawan ako imong ha. Inaya! Sorry. Lagi, ma'am. Hoy, dong, unsa naman ang imong maguwang? Ma-admit yun siya ng imang. Ah, O kinalan imong asya nga manam. ako yung mo ate man. Oh, ng imang. Ay, sige, maghipos ko og pila ka sinina. Ay, kanang ituod di ay, wa mo magkaabot si Claire sa ospital. Ha? Nga naman. Ay, di ni man siya. Unya akong nasultihan nga na-disgrasya si Kuya Hans ni mo. Unsa? Nga nang imo man siyang gisultihan manang? Nga tuwa sa ospital si kuya. Kuya kun mo adto siya dito. Pag-abot lang si Isa. Ay, dong, kuan. Tinuod di ay nga nadakpa na sa imong maguwang ka ng ayisa. Oh, Unsa? Unya, giunsa ba niya si Ayisa? iyang gilisod-lisod. Hala, no. Sige na ng imang. Pagkuha ng imong ilisan nito, kay mga adto ta sa ospital. Di unsa na ka ni Claire sa Isa karon. Wa na ko mahibaw kung unsa ko buhaton aron makaduol na ko ni Kent. Gusto kag tambag daw? Unsa ko ni maayo na kong buhaton, be? Kuan ka, kalmahay mong lihok. Ayaw pa mugos. Gamitay mong pagkamudil ba?
Pareha mo og linya sa trabaho ni Ken, di ba? Photographer siya. Ikaw model ka. Husto? Hmm. Claire, okay pa ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!